what's up mga silingan? Silingan na po itong gamiton ko kay kabalo na mo. So, nanata sa part 6. So, nanatay special guest sa pagkaroon, no? Katong nasa part 3. Kabalo na mo, kinsa. Let's welcome Julie May Caballo. Kaya. Yan. So, muna yung nag-appeal siya karon, no? Kay nakita niyang video dito, naka-bikini. Nya akong react dito. Ano naman to? Parang lingaw-lingaw mo akong react dito. Sobra na. Si sobra. Oo, ano naman to? Level up ba? Level up. Level up galing mo reaction. Oh. So, karon nangamong tanawon karon kay part 6 kay Koan. Bikini lang Japon kay lahi biya nang na siya o gula siya sa akong react. Dili na mabalaan kung sa tuning react na ko. So, sugdan na to. Let's go. Ah. Full screen yun. Let's go. 11 minutes. Kita mo. Igang nyo dream. Kagbuang mo rin. Ginawa lang kita. Nabagnog hininga. Wala na eh. Ayak. Highway. Wala. Agay! Sakit na ka ba? Gara na ka ba? Ikaw po, nigara na po. Malak. Oh. Kita. 11 minutes ba na? 11 minutes. Asa naman yung mga reaction koan? Wala man to. Sa video man to. Dito naman to. Pero hindi ay, video man po ni. Like po. Like po na na level. Wala. Agree mo. Pareha mo. Oo, untul. Wala. Maglamisa. Oh. Payat. Wala. Pag nangatanaw din sa kuha, gago! Timing ano yung buka. Gago ka? Igila! Wala eh. Tabo kayo kung isa ka matao. yung pagkuhan ba? Wala gana eh. Normal lang good. Buang ka? Tarong man na. Sige na oh. Reaction mo dito di ay! Kalaman ka. Naka-jacket, wala. Bako lagi kay kagsingot. Igang kay dali. Wala lagi ko. Bago makaligo. Naka-t-shirt pa yun ko. Saan yung chikinini lagi ni? Agay, wala. Wala yung chikinini dra. Wala yung chikinini dra. Wala yung chikinini dra. Totoo ba ako? Tukuan yung mga oy. Wala, bantay na tanan. Wala eh. Normal lang. Wow, nakapantig bra. Wala ganda eh. Palungan ang bitch. Nagala. Ko. O padayon. Oh, wala pa naman. Kita ang tutoy dali ron. Wala man? Wala. Okay.
Likbait ka? Wala, uy. Puyo na kita. Puyo! Wala na Yung mata nag-ano. Tama na, buang. Wow, untol! Ah. Wala ka daw. Paliw ka, gapaniw. Igang kayo. Wow! Wow! Ikaw ang niwaw ba? Dili ako ba? Ikaw ang niwaw ba? Oh. Ikaw ang niwaw ha? Ako, nanili ka. Padila-dila pa. Wala ko na-defy. Wala ba ito? Ito? Basta mo kapantig bra ba? Igang dia ay kontra. Normal. Tanong ko sa kwarto lang sa bigyan. Hindi ka tanaw. Sakit. Ay, bukan bulan. Nalabit sa kinini na mo. Kinini mo, gidaman. Kinini. Sa to. Nangiki na ito. Wala na nun ko ng video. Wow, nipol-nipol! Wala. Oh, wala. Wow, nipol-nipol! Taro mo ba? Wala na lagi. Gapang wow ni sulod ba? Wala. Buang. Di ba ano ka, Chubby? Sa video. Wait, gilipsing na ako ba? Ma-heart. Napuputoy no? Tanong, kita lang hugupin. Gamit. 君の虜になってしまえばきっと Ma-heart picture. Ano ha? Wow, napanggay dyan yung mga babo. Mo. Agay! Mana eh? Mga talo ko lubungat ba? Mana na wala naman. Ah, wala naman akin. Kita ko ni. No. Huling-huling naman. Ah, kita na ko ni. Ala, anak ka, manyakis. Oo. Kita na ko ni, alo manyakis. Saan kita nakabumanyok, joke. Wala gani. Wala na ko. Asa naman to? Pasaylo ako, Lord. Asa naman to? Dito naman sa video. Tapi lagi ito diri. Oh. Oh. Ato, pasaylo. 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 Ito, pasaylo ako, Lord. Hala, aray. Wow. Wow. Wala ko nag-wow. Basa kayo na ko yung... Ano ba?
pa na. Ay, limpyo. Gapanggahi lang din. Gira-gira. Sundalo, oh. Di ba? Uy, gapangot. Wala ko gagawad, gago. Gago ko. Ako. Nurse. Wala. Wala. Nagana lang kung anong Ikaw nag-action na. sa kuwan daro. Wala. Si ano ako kalit. Igang. Ikaw ko wala. Alcohol man na. Yellow. Bala ko. Yellow. Mga team dilaw. Oh. Wow. Pangligo naman na. Pangligo naman na. Swimsuit. Kita din lang. Ang gala na. Dali ko. Sakit. Oh. Oh. Yes. So, what's up mga silingan, no? Akong buhok. What's up mga silingan, no? So, manatong ko ano, ang react sa My Heart Win. Oops. So, na-prove yun nato na delete yun to. Tinuod tong reacted to. Ano sa may maingon mo? Ah. Pwede mo wow. Gusto nila. Close ang baba. Nado ko yung kondo na discover. Pwede daw mo wow basking close ang baba. Mo. So, mo lang to mga silingan, no? So, daghang salamat sa inyong tanan. Atong lingaw-lingaw nga nabuhi. So, mag-shoutout na ta. So, what's up mga silingan, no? Kadlaw nang dako. Karon ko na mag-edit, no? So, atong isumpay na tong nagpa-shoutout. Char. Famous. Hinay na itong tingong kay kadlaw na. Shoutout kay King Jazz, Silim, Ginunangan, kay Ira May, Javier, Ilian. Shoutout kay Jessa, Asilang Fernando, kay Miko Basa, yo bro. Wash out day kay wash out kay Yexor TV. Yeah, shoutout. Shoutout buday kay Kwan, no? Kay Ginalyn Ilaba. Ginalyn Ilaba. Yeah. Okay, Kwan buday kay Angel Beto kay Siabot. Bot asawa mo na yung Kwan ni Paul Choi Siabot. Asawa mo, yab. Sama jud. Okay naman na. Tarungan nyo na. Let's go. So, mo lang to silingan. Sa sunod na po na video, magpadayon sa amin. Let's go!